Okay, banag-banag. Ato na sang husayon ning inampaw nga doktrina sa mga dili Katoliko. Nga matod pa nila ang mga pari lagi sa mga Katoliko nga negosyo. Kay mapista, managtag og sobre. Munang ang mga pari daw kuno umika na ng pagpanatag og sobre sa mga membro nga negosyo kuno ng warta. So muna kanang imong giingon igsuon nga ang among mga pari ng warta tungod sa mga sobre panahon sa pista, mo kanay pamaagi sa simbahan aron mabuhi ang simbahan. Kay kun pananglitan ang mga membro sa simbahan dili mohatag, nandili mabuhi ang simbahan. Kay ang simbahan di man mabuhi kung walay salapi. Mao nang gihimo sa simbahan ang iyon niana nga mga pamaagi aron mabuhi ang among mga pari. Usa na siya ka pamaagi nga ang mga membro dili mabugatan, dili pareha sa inyohang 10%. Mao nang diha sa inyoha ang inyong bunyagan kana nang makahatag og 10%. Kay aron kunuhay nga makalikay mo sa inyong pagpangwarta. Pero dire sa moa kay ang among mga pari wala man ka negosyo, mo nang bunyagan sa mga pari ang among mga bata nga gagmay kaayo. Bisan pag dili makahatag og 10%, dili siya makahalad sa iyang kaugalingon. So mo na unya ato ning husayon kung kinsay tinuod nga negosyo kanang inyo diha 10%. Aton tandion ning duha ka maestra sa Katoliko ug maestra diha sa inyohan 10%. Ang maestra sa dili Katoliko ug ang maestra sa Katoliko pananglitan pareha silang naisweldo nga tag 20,000 kada bulan. Unya ang inyoha diha 10% ang inyoha. Pila may mahatag sa inyohang maestra ninyo sa inyoha? Sa inyohang 10%, 20,000 ang bulan. 2,000 ang bulan ang mahatag sa inyo ha. Pero dire sa Katoliko naay pledges pananglitan ang among maestra mohatag og pledges 200. Ang iya mahatag 200 ra pod nga bulan, dili para sa inyo ha kay 2,000. Aron bisan pag naay kada Domingo sa usa ka bulan, 4 ka Domingo, kun ang among maestra mosimba mohalad siya og tag 100 kada Domingo. Nan pila mang bulan iyang mahalad sa kada simba niya? 400. Nga sa ato pa ang iyang mahatag sa usa ka bulan sa iyang paghalad og misa kada Domingo 100, 400 ug 200, 600 ra. Pero diha sa inyo ha, sa usa ka bulan 2,000. So kamo ang tinuod nga ng warta, dili pareha sa moa. Ang karon kanang giingon nimo nga ang among mga pari nga negosyo sa tinuod lang pagkasulti kanang mga pundok nga narehistro sa SEC munay ga negosyo. Kay kanang imuhang pundok kung imo nang irehistro sa SEC, ang tawag ana company, negosyo mo nang kamoy ga negosyo. Unya kaning amo ang Katoliko kay wa man ni mamembro sa SEC, wa man ni ma lista sa SEC, mo nang wala mi ga negosyo. Kamo ang negosyo, dili ang Katoliko. Nang karon kung among sondo ng inyohang 10%, magpareha tag 10%, di mo ayo dire sa moa, perting gamayan ni amo ang parokya. Ang amuhang balay ampuanan mo dako, pero ang lugar namo may gamay. Karon 10%. Sa moa, pila ka membro ng gidumala sa among pari dire? Naas mga 30,000. Kanang 30,000 ka buok, kun munay mohatag 10%, pananglitan. Ang matag usa na ay manok pulo ka buok sa simbahan usa. Kun ay kanding pulo ka buok sa simbahan usa, naay baka pulo ka buok sa simbahan usa, naay kabayo pulo ka buok sa simbahan usa, naay imuhang karbaw pulo ka buok sa simbahan usa. Kung imong bata pulo ka buok puro lalaki sa simbahan usa. Nya kanang amo pare kay magpili man nagwapo kay himo magpare, unya mo na imong anak mo kuwag usa. Unya kun doon na kay pulo ka buok bata nga dalaga sa simbahan usa man, mo na ang among pare magpili nagwapa kay himo nagmadre. So mo na kung panalitan 10%, asa man ibutang diri sa parokya, ang among pare di na magsakay og auto. Kung magmisa sa bukid, mag-eroplano na, kung dili mag-helikopter. Ang pangutana, asa po dilanding ng helikopter o eroplano. So mo na kamo ang nangwarta, dili ang Katoliko.